Gisulod og mga kawatan ang usa ka jewelry store sulod sa usa ka mall sa Davao City. Usa sa mga sospek armado sumala sa kapulisan. Ani ang report ni John D. Esteban. Udtong tutok gisulod sa mga kawatan ang jewelry store sulod sa usa ka mall sa Barangay Tigato, Buhangin District sa Davao City niadtong Sabado. Upat ang sospek nga matud pa sa Davao City Police Office armado. Mibunot matud pa og armas ang usa sa mga sospek ug mideklara og hold up. Gitangag ang mga mahalon nga alahas. Dayon siba paingon sa basement sa mall. Motorsiklo matud pa ang gigamit sa mga sospek isip getaway vehicle nga na-recover na sa kapulisan. Gipailawom na kini sa eksaminasyon. Parayon pa ang manhunt operation sa DCPO batok sa mga nakasibat nga mga suspetsado. Gihuptan na sa otoridad ang mga fingerprints nga nakuha sa crime scene ug ginasusi na pag-ayo ang CCTV footage aron mailhan ang mga sospek. Nanawagan ang otoridad sa publiko kung kinsa man ang dunay impormasyon o nakakita sa mga sospek, dili magpanuko sa pagpahibalo dayon kanila. John D. Esteban, 1 Mindanao.